Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong buntag guys kung mahiligong kag traditional Filipino hilot. First time nimo ni nakita nga video tanawa o paminawa gyud para sa imo ani. Maayong buntag sir. Unsa man ang ato ang gipamati? Katunga sa imong lawas. Unsa man imong paminaw ano? Ini kamu nak beli sama kuat. Tanggalan ng sakit to? Ikaw naman, mamay po ba ni mong asawa? Nagtrabaho. Nagtrabaho po. Pero nakabalo to sa mani ka? Oo, kadali. Jadi ako orang kurang alay ko ng rider. Hindi, pugihan po kay sige pangitag. Oh, sige. Ang hihilot. Lagi ko nakita na po sa Luzon, lahat na kayo. Nakita ako si nagsisugaya. Oo. Ang katong balik dito ya ha. Hindi na ako makaya ito, tinuloy pa. Hindi na ako sumba, yun ang ako sumba. Pag ganit mahilot, na yun na. Nakita na po sa akin doon. Opo. Adrel, naambidahan din. Ay. Abot mo nito dito. Adrel lang. Adrel mo kami. Ilan naman, ano mo na gikan ka na ospital ani? Hospital juga ni. Pila naman ni kabulan? Tulo ka tuig na. Mo ba? So karon yung kaning nga kamot, unsa may paminaw nimo? O unsa man imong paminaw? Bukat lang. Dili maglihok, walay kuan, sige daw kanil lihok ka daw. O sige daw, sige. Ana ra. Sige jud. Di lang, baliw ka lang, wala na? Ora. Kumora gini ang liyog. So, ang tiil ni mo, unsa po paminaw ni mo? Pilipian mo sa bisalain na kung duwin gini lahat ng diferensya sa pikas. Bisalain mo ni kimro mo rin na sa balay na. Ang balay bitaw ko na uso sa bukid nga na sa salog ito ang habog na. Sige na kay naman na so wala kapit sila yung salog. Nasa ka ng mga kawan ng mga busaw. Dagan man ko. Okay. Suma ko mo na nalipot na ito. Bata buhay ni mga siguro mga 12 anos. Pagdipon? Pagdipon ako. Maulian siya na. Pero pagkaroon pagka-stop na kumulo yung atake. Naligo niya. Unsa pa din ang kunin mo? Sumora gud imong gikunan gyud nga kanig yung hap simong wala. Paminaw mo pila nakabuk manghilot ni agi. Balibay na. Bra abot ang 5 wa pa. Sobra na dito sa Mualandaan mga lokal po dito nagpapahilot ko. Oo. Nag-agi po ka ng muscle therapy. Oo. Niya po nakuha. Bisaya wala. Bisaya na. Kapag Bisaya ka kana mga na sa kuan, mga silingat po. Pero maliit na nakuha. Sige. Kaya gikan po kag balay-balay. Balay na sa balay. Pati ka layo ba? Ayun, sa aging ito ulit dito exit ni kuan kabakan. Oo. So dito nalipat sa rotunda kasi kung kuan sa rotunda. Oo. Dihara ka sir? Sino to? Nawa mo tayo mong kauban. Dila ko mo. Pila dire ko. Ikaw to. Kalimutan. Dihara ka. Lingkod po talaga eh. Tanaw ta ba? Sige, so. Kuno na ang hilot ko sa. Hindi buutan na kung kuan niya. Ang di pa ni buutan, di yun ni mo uban-uban ni mo. Muna yung mga amigo nga for better or for worse na. No? Pero gusto man hindi pero ikan na ko sa pamasahe. Kay mahal niya ko pakialit ko mo. Oto, voluntaryo man siya ng kuan. Anak, gini mo na pagsara ka ng anak. Sige. Asa mong balay karon? Asa mong balay? Kalinan. Sige, shout out sa imong mga silingan. Hello, sa taga Kalinan na sa asawa na trabaho. Shout out Japon. Pangalan? Budong, paki-support po rin sa club page, naman po ko yung page po. Sige. Roberto de la Serna Alolino. Hello po sa idol ni mga fans ni idol ni Eric Hilot. Nakaroon din sila kay magkahilot po mga idol. Testing yung ka. Testingan gina ko ni siya mga idol. Nakita mo nimo tong video ban. Nakita na. Walay may ilak wala. Bot basing ni utong na po. Bising ni utong lang. Sige. Wala na. Okay na. Sige, shout out po sa mga taga-Kalinan, Davao City, no? Si Sir Lidayo gud sa Digos. Iinan ni siya og pangitag manghilot, no? Naabot na sa malay-balay. Nagplano na ning ato kay Guyok. Guyok pa to? Gayak. Gayak.
Sugaya. Kinsa ko yung ganahan na to, no? Sana lang, no? So, kasi sa Sartre, tabangan na ito kung mamayo yung ipamatis ko sa siyempre ito para sa campus, Ginoo. O, tanan nga magduol sa kong kamuta. Nung may kamot kung maayo mo kung kumain mo, kaya natin ginapamatis ko. So, kung siyempre sa karon lang nakakita ng video, please subscribe na YouTube channel. Kani, muna ko YouTube gina-play na ko, Eric Hilot. And please, follow my Facebook page, Eric Hilot, ang traditional. Muna akong Facebook page, guys. Ayan. So, magsugod ako, shoutout and God bless ko. Sa lahat ko na mga oras. Sige, sige. Shoutout po ko sa akong mga kababayan di sa Digos, akong mga amigo, para ni Dingap, Masaglang, Dumdum. Shoutout din si Mamad. Sa Digos. Digos, oh. Nay Dila Serna diya sa unahan. So, dato to. Sige lang. Uy, pre, dato sa tong kuan. Mga amigo, parente, unsa man? Mga kauban na yung kauban ng Ah. kauban na. Magsa ito makadungog anak nga. Layo pa, gasto pa tanan pero among gid amigo diri no. Mga pag-ining ko. Pag diri nabili nga amigo tagsa ra jud. Adre, adre. Kulop ta kulop. Kaya nimo? Kita biling kamot sa pagkulog. Ang higda na ba? Puro ra higda. Karon kulog ra. Sige. Ano to kasi kaya jud? Tingnan. Yang magkamot ato sa. Ang isa kaya ito yok dili. Kaya di ka na jud, kaya jud. Pero preso ko. Okay na kana. Kung tilag sakit ha, kay atong redusan ha. Kabunan yun na siya, kay mapanutan ang customer. Kaya magsugod ako guys, please share. Share po. Ayan. Sulay na rin si share karon. Kinagitan ko niya sa Facebook. Mungkin ako kita. Ano kaya na di ay? Mungkin ako plano siya rin. Ha? Mungkin ako plano yung mga. Lapon, ganito, taga-Kalinan. Pero di sa taga-Kalinan, taga-Davao de Oro. Trabaho na sa Kalinan ba? Ini dili katol-katol ni mong pula. Wala mga tol ni. Ya, itu na pangalan gani. Roberto. Video gitu. Di ba kay para ma-vlog? Ito sa imungang kuhan. Pakalat ba? Mas mado man kasar, nagapasa day kagahapon gabi. Oo, sabi ni plano ko na. Bago tag sa dili, di kita pwede magpasaot to hapon gabi. Ang tawagan na niya pasmos kusog. Ha? Pag mutuo tag pasmos sa kusog, undang tag pasag hapon gabi. Pag dita mo to, ala padayon. No? Kanang ininit kayo ni mo, mosamot pagkapas mo na. Ha? Marino, dugay pa po. At pag may tika tuig. Depende. English pa lang oh.
Sige, kamay. Kaya na? Relax lang, relax. Intro pa na, napay mas dagang lamihan ni Ron. Ano nga, nagkanyang lami. Sakit. Hindi mo pwede nagitikon. Tawa. Mas mahal doon, malayos. Eh? Kaya? Tugihan lang. Tugihan mo trabaho. Yung tingin ko, natabaw kapoy. Ligo. Pwede na. Ito. Sana mga extracurricular ko lang sa Pilipinas. Nagawas mo na nga nag-live ko. Kita mo, piyasa yung mga buwan. At sa ako, nakita naman 2023. Pero nauna na, kita kami ako. Nauna kita kita. Pero na kita. Kita ko nakita. Ako mo nang nakuhan ko dito sa kita. Nadumbay mo ulit, nagawa mo siya. Huwag ko mo ulit, ito kahilot mo. Nanti ko dapat anak ko, dapat gabat ulit dito. Boy hilot. Dapat sa iya, ito na hilot. Huwag ko mo ulit, Hindi ka nang isa. hindi ko kahilot mo no.